Ban, dili gyud sila ganahag madrama. Pero na-realize ko sa journey ko, nung panahon na sobrang drama ko, alangan hindi ko magdrama ato nga panahon, nga sobra kadaghan ako pagsulay o pagsubok. Ikaw kaha ning ana, dili ba ka magdrama? Pero na-realize pud na ako nga, the moment na ilabas ko yung emosyon ko, mas okay siya at makagaan siya sa aking damdamin. Kay pag once nga ilihim ang good na nimo na sobrang bugat na sa imuha, sulod nga dili makagawas, dili makahungaw, so dugay kay ka makamove on ana. Kaya much better good na magdrama ka saglit lang pero mag-move on dayon ka. Mao nay okay nimo nga pagabuhaton. So na-realize ko lang yan, malay mo makatabang pud na nimo nga sa panahon na magdrama ka, daghang kag pagsubok nga giagian. Sa panahon nga mo okay na, so dili na pud kaganahan og drama. Mao pud na. Mo na-realize pud nako karon nga dili na kay ko ganahan magdrama about diri sa social media. Kay sa panahon nga gipaagian ako, wala may no one care man sa kuha kundi ako rang sarili ang nintabang sa kuha nga para makalahutay, para mag-grow, para mag-learn nga I hope nga makatabang pud sa iba kuha ang akong advice sa imo ha.